So, atong tunan karong nganong daghan ang kapantas Domingo. O sa makahinungdan mga higala. Nga, ang mga tao, mga magwali sa lain ng mga relihiyon, maangkon magigit na sa bardugit ang tinuod sa daan tugon. Unya, pag-abot sa bagong tugon, dipulihan lagi. Na ang pangutan na may galang, anong daghan man gabantay sa anong Domingo, gamayra man gabantay sa Sabado, nga kung basahon ng Biblia, Sabado man ang basa niya. Unsa makaya na kaingon, unsa makahinungdan. Ato din doon ang humaniling awita mga higala. At ang oras na si Diyas nas programas timbangan.
Pero salamat to, tugura sa La City, kinsi na sa itong tulumunan mga higala. Now, ang Biblia mag-isunan. At doon ay kapisadaan ang Ginoo. Marato batayan. Si Kristo Gudbis mga sultian. Mabasa na siya sa Matthew City, Marcos City, versikulo 7-8. Nga matan pa niya, alaot. Tamo, matabasa, nga naghihimo niyong doktrina ang kalagdaan ng himo labag tao. Kawang lamang inyong pagsimpa kanako, matupan ni Kristo. Sanglit sa inyong pagpanudlo, inyong manggipakadoktrina ang kalagdaan ng himo labag mga tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios o gipalabi ang kalagdaan ng himo labag tao. Sa ito pa, kang Kristo isong ipinulungan, nadiha ang buha kabantayanan. Gihimong pagtulunan ang doktrina nga hinimog tao, gitudlo sa mga tao nga may tumanon kini nga pagtulunan. Unya ang gahimo ang tao rapon. Unya matupad ni Kristo, alaot, kawag lamang niyo pagsimban ako. Kaya ang gitudlo ninyo nga sugo sa tao, inyong giingon nga sugo sa Dios. Nana sa Biblia yung suon nga Good News Bible, kung maayong balita Biblia. Nga ang sugo daw sa tao, ilang giingon nga may sugo sa Dios. So, usa na. Versikulo 8, kay inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios, ug inyong gipalabi ang kalagdaan nga nimo labag mga tao. Sa ato pa, diha ang problema mga kaigsoonan, kaya matupan ni Kristo, nga ang hinimo niya o ang hinimo sa Dios gipulihan sa hinimo sa tao. Ang hetabo gibiyaan ang kasuguan sa Ginoo gipalabi ang kalagdaan o pagtulunan nga hinimo lang magtao. O niya kang Kristo pinulungan may galat kaya matupan niya, kawang lang ang pagsimba ninyo. Ningon tagkawang buti pasabot nga walay kwinta ang atong pagsimba kung ang atong gituman hinimo og tao. Kapila na ba ni Balikon ni Samudal, mga pulungan may gala na. Kawang lamang lang magsimba kaya ilang pag doktrina, hinimura magtao. Iya po ni Gimastere po ni. O, asa kabantay nga, yung gitundo niya po, hinimura pong tao. Kanala yung ingon nga way kapulo, siya na nagabutmuo, tara. O, kanagiingon nga ang adlong Sabado, Grand San Sacros, butmuo po niya na. Kanagiingon nga ay kapulo expire, ang napuro kasugo expire na. Iya na po, naman ni gitawag mahinimo sa tao. Oh, siya rin gabot-buot ba? Walay mabasa nga bersikulos Biblia. Kana may problema mag-insunan. Nga, itudlo ni mo ang wa diha sa balaang kasunatan. Ang naades Biblia, walay may itudlo. Ang gitudlo ang wa diha. Di matupad ni Kristo, kung ang inyong gitudlo, wa nako ito iswas Biblia. Kung ang inyong gitudlo, was Biblia, kawang ra, anyo magsimbar ako. Nah, ni atay siya sa Domingo sa Sabado. Kay klaro naman daan nga giangkon sa tanan nga mga relihiyon o mga pangulo sa mga simbahan karon nga Sabado lagi na basta daan tugon. Pag-abot tas magutugon, Domingo na ikipuli dito. Sa ato pa. O, ang uti pa sabot ba nga? Sa naminaw karon na to, nako. Ay, alam ko suko. Sa naminaw na karon. Bisa pagkinsa ang inyong magtanon ng mga pastor, bisa pagsamudal, pagtanon, bisa mga dagkadaguan diha, mga isyon. Giangkon ginila nga tinuod ng Sabado brad, pero daantugon na siya. Pag-abot tas pag-untugon, nawala na ng Sabado, kay Domingo na ikipuli. Kay maudaw pagkabanhaw sa itong Ginoo. Kana mao gina kadaghang mga basa ng mga libro, mga isyon. But the problem, adun na ba'y gitawag na konkreto nga ebidensya nga pag-abot sa bag-ong tugon, pag-abot ni Kristo, wala na itudlo ang Sabado, kay Domingo na gitudlo. Usa po na ang kabantayanan, o dapat natong pamalandungon igsuon sa balaang kasulatan. Now niya, atong hinunduman ng igsunan, nga kanang Sabado, gisulat gina siya kauban sa napulo ka mga sugo.
Kaoban na ha, sana bro kasubo. Sa ito pa, ang adlaw ikapahulay, ang ikapitong adlaw simana, nasulat na sa papan nga bato, ang nagsulat ana, tudlo sa Dios. Sumala pa sa Exodo 31:18. Karon, ang adlaw Sabado, ikapito nga adlaw simana, naapil pagsulat sa bato, kay naapil siya na pulo ka mga sugo. Sa ito pa, ang buti pasabot na komuni, nga kung walay bili ang Sabado, ang upan pong sugo, maapil po na, kay kaupan naman sila. Kaupan naman sila isang, kaupan naman sila. Kung walaon na to ang adlaw Sabado, walaon tanan tungkol na siyam kasuko. Kaya naman, kaupan na sila. Pagsulat sa Ginoo. Ang napulo kasugo o nang sugo ay ang pagbato ng Diyos nila eh. Ikaduhang sugo, dili ka magbuhat o mga larawan tinulit. Sa bisan unsang dagway na naa sa langit, naa sa yuta, ilalang subig. Ay ang pagyugbo nila, ako sa kados ng abuguan. Ikatulog sugo ay gamita ang ngalan sa Diyos pasipala. Ikaapat na sugo, hinunumanin mo ang adlaw Sabado, aron ginibalaan nun. Unong kaadlaw magkatrabaho ka, ikapitong kaadlaw, ayaw pagtrabaho. Isang tayo yung mga anak kabay dilaki, imong sulugoon, imong kahiyupan, ayaw patrabaho ah, sa adlaw nga ikapito. Ikalimang sugo, mga anak, matahawan mo ginikanan. Ikaw ano, di ka magpatay. Ikapito, di ka mangawa. Ikaw ano, di ka manapaw. Ikasiyam, di ka maibog, o di ka magsaksi bakak. Batok sa musika tao, ika napulo. Ayaw kaibog sa imong sa iyong asawa, sa iyang kahiyupan, sa iyang balay, sa iyong sulugoon, ay kaibog ka na. Dili ka maibog sa mga butang na dili imo. So, nadia sa napulo kasugo na. Kung may ingon ta nga ang adlaw Sabado sa bagong tugo na wala na, iapil tong siyam bukawala. Muna gihimo sa mudal ka nun. Oh, muna gihimo sa mudal. Nga iyang gihurot paglamburnas ang napulo kasugo, huwag gibilin. Gihurot yun. Maliman ka na siyang wali nga ang Ten Commandments expire na. Wao rin mga limbawa o tang malhibo may gala nga nagbutang-butang anang pulong si Ginoo nga ang Ten Commandments wala na ka-expire na. Wao magani makasulti anang mga apostolis nga ang napulo kasugo expire na. Pero sa mudal, sulti siya. Expire naman ang Ten Commandments. Ang pangutana, asa man nabasa na sa mudal. Nga expire na. Gabot-buot na po gawin. Oh, pero mahibong ta. Expire ang Ten Commandments. Yang gituman ang siyam kasugo sa Ten Commandments. Expire na makanain. Nagtuman na lapas sa urot na. Kanayang musimbahan na po, anak mga ribulto niya. Kayo wala makana. Oh, kanayang mga sakaw, tuluin na o pagsukos, magilikanan, mga anak, tuluin na. Kung ano makanain Ten Commandments. Oh, ina nga, pwede na tayo patay, pwede na tayo mangawat, pwede na tayo manapaw, ina na pagsulti anak niya naman, wala na makaanang Ten Commandments niya. Unang ka mo din mga sakop nila, ay mo, tuon mo kinyo, ay, ay padaan ang istorya ha. Nga naman may sunan, pandalahig mo guna. Pandalahig nga wala para sa impirno. Musugot mo sa dili. Kay wala tao, igsoon nga, datos langit, nga mutudlo, nga napulo kasugo, wala na. Ibilin yun na siya, dinis yuta. Kaya wala tao nga makaadog langit nga masinupakon sa balaod sa Ginoo. Sample sa Biblia, Kristo na pinulungan. Lidool ang taong dato kato sa Ginoo maingon. Matutudlo, unsay may buhato na kuparang makabaton sa kina o makapanunod sa kinabuhing dayon. Ingos Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumanang mga sugo. Nang pangutahan na karon, kung kinigin sulti ni Kristo, ang napulo ka sugo, iya man ang balaod. O niya, dapat itudlo siya sa mga tao. Bahala ng mga tao di manuman, kaya iyayam na kaluwasan, bahala pag di mo tuman. Basta kaya imong gitudlo nga na ito manunon. Maura mo guna mga kisunan. O sama na koron, iwala na ko. Nga na ay napulo kasugo katumanon sa tao. Pero kung di mo mo tuman sa Ten Commandments, wapag kumahin mo. Basta kaya bisulti na ko na ito manun. Laya kaya sa mundal, kaya isulti mo gina, ay na magtuman na na kami labot. Laya mo itong iya, kaya bali mo itong iya. Kanang giwali niya, bali na sa Biblia. O sa may walis Ginoo, tumana ang mga sugo. Oh, muna yung walis Ginoo.
Ika nang batan-on. Hain man ining subo a Ginoo. Ai nga dapat Ginoo. Di ka magpatay, di ka mangawa, di ka manapaw, di ka magsaksi pagkat mutahot sa mga mga sugo na nga anaas na pulo ka sugo. Karon, pag-abot sa adugon, balik ka na to adugon. Deuteronomio 14, versikulo 13. Sayang mo dia. Mrs. Kadtong napulo ka sugo nga nasulat dia sa dula ka paban nga bato, ipatuman sa mga tao. Kanawara, ipatuman sa mga tao. Muna giingon ni Propeta Isayas. Ngadto sa kasuguan o sa papahimatood kung sila din mo sulti sumala, niining mga pulunga sa pagkamatood walay kabuntagod alang kanila. Kulba na nga sulti ni Propeta Isayas. Nga kung ikaw na magwali, o nalili ka nilin mo iapil, pagwali ang balaod si Ginoo, di ni mo iapil, pagwali ang Ten Commandments, matod pa niya, wala kay kabuntagod. Okay, wala ka may kabuntagon, wak kay kaluwasan. Ngit-ngit kapas alikitran, itong pagkas anuos. Kung mga nasuriya ha, mag-isa na. Sa ito, mag-ipangbali ba niya? Ipangbali ba? Ang suti ni Kristo, ipatuman ang Ten Commandments. Ang suti po sa Amahan, ipatuman ang Ten Commandments. Pag-abot isang budal, ay namugtuman, anak mo'y labot. Nanawara ha. Mag-iusap ko na huna na. Mag-iusap ko na huna. Mauna mag-isa na nga, ang punto lang na ko isang morning, may bago kita. Ay, magtuo na yung wali. Tinuod lang. O man ay klaro yung wali. O ay klaro na eh. Gabalik-balik na yung wali. Kapolo, ano kasugo. Mga kulbar ba ang yung wali kaya magigipang bali ba? Bindahaw tayo, gabalik-balik yung wali o niya nihaong si Biblia. Pero gabalik-balik yung supak si Biblia. Gabalik-balik yung supak si Paros Ginoo. Gisupak si Ginoo. Gabalik-balik. Pero timpa ita. Ibalik-balik daw pagwali kanang tinuod. Ikon ana mag-eksunan. Kay basin bagdaghan umya ang musunod sa doktrina nga hinimog tao o masayang lang ang ato papangalagad inangan o matapad ni Kristo kawang ra ang ilang pagsimba. Nakaroon, balik ka na to. Parayin ba? Pag-abot sa pangungtugon mag-eksunan o sa na may gawalis mga pastor, wala na ng Sabado Brad kay Domingo na ikipuli ron. Ang manay wali. Di man takad din ay anak, kay mamang ginigol eh. Sa asap, sa unsa pang mga Katolik Pitibender, mga pastor, sa mundal, mo ginigipangwali nga, Domingo na takaron. So, we respect anak ng opinion. At ang respetaran ang opinion nga Domingo na daw. Pag-abot sa pagtugon, Domingo na. Kaya Sabado, gipulihan na. Now, so, uting kayon ta ang Biblia sa bagong tugon. Kung unsa ka tinuod, ligon ba ang pamatuod? Ligon ba ang istorya nga ang Sabado wala na kay Domingo na gipuli, wala na magtudlo ang mga apostolist, tagaan ang pagtaga ni Soon kana nga mga ideya ha. Kung tinuod ba na panahon kay Kristo, panahon sa mga apostolist o panahon sa pagtugon human nining awita. Na guna-guna, my Diyos natin.
Okay, salamat ako itong oras sa Mas City Try the Traces Program as Timbangan Legal. Ako na nakon sa ato usap nga pag-parais pagtuon. May ito ko nining Sabado o Domingo, mga kagsulan. Sa ako nagingon, nga walay musupak ng mga pastor o mga ministro sa mga relihiyon karon nga ang Sabado na anak sa daang tugon. Tinuod na siya. Walay musupak anak nila nagiangkon. Ang ilang pagkapin nga pag-abot na sa bagong tugon, panahon ng Kristo na wala ng Sabado kay Domingo na gipuli. Sumala sa ilang mga opinyon base po daw sa balaang kasulatan. Karon, kung kana nga opinyon magigsunan, tisdingan tagbasa ang mga bersikulos Biblia kung nawala na ba ang Sabado kay Domingo na gipuli. Panahon sa mga apostoles, panahon ni Kristo o panahon sa bagong tugon. Ang mga tinunan ato pasultihon. Kaya kung kita na musulti, mura mag labmayon na maguta. Di ba? Pero ang mga apostolis na musulti, pinahanglan nga na nagitawag na ebidensya kay ang gisulti apostolis na magod. Kaya niya baya ang giingon ni Kristo magsyan. Tagaan mo ha? Nga kinahanglan ang atong patulunan, di gan mo likay, di gan mamatumadya, dili mo tipas sa mga apostolis. Nga naman, iunani magod ang gisulti may gala sa versikulos Biblia iso. Episodos, versikulo 20. Kamu mga tinukod ibabaw sa mga patukuranan nga mao ang mga apostolis o mga propita nga niini si Kristo mao ang uluhang batos pamag-a. Usa daw, kita tinukod ibabaw sa patukuranan sa mga apostolis o sa mga propita. Duha. Nga kinahanglan kining mga apostolos o propita igsoon, dapat silang mag-uban o dapat tuuhan ang gisultis propita o tuuhan ang gisultis mga apostolos kay gikan diha ang patukuranan. Nagmulahi sa mga apostolos, wala na tigibahin mo. Nagkaroon, ato nang pangutanon ang pipila ka mga apostolos. Kung unsa na ikasulti, may tugon din yung Sabado. Kay naman sa pagkuntugon. Oh, sige nga tagbasa ha. Unahong tagpangutana sa San Juan Rebellion o San Juan Bautista. Unsay ang opinion sa Sabado? Parang ang tao. Juan 19:31. O ang kadaguan sa mga liyong mihangyo kang pirato nga balio nila ang mga bitiin sa mga taong gilansang sa krus, gihimo na nakatwa kay Bernice Mann o dili sila gusto nga magpabidil ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ikapahulay kaya ang umaabot nga adlaw ikapahulay balaan man kaayo. Yan ah. Sa bagong tugon, matod pala din nila nga sa bagong tugon, wala na ang Sabado kay Domingo na ang gipuli sa mga apostolis. Usaon pagka Domingo nga matod na sanuan nga sa diha nga si Kristo gilansang sa cross, ang mga Hudyo nihangyo kang Pilato nga atuon tong mga tao gilansang sa cross kaya kung buhi pa kani balik-balion ang mga BTS para mamatay. Nga naman, kaya dili sa gusto mabuntagan to, mabuntagan. Kaya matod na sanuan, kaya ang umaabot na adlaw ipapahulay, balaan man kaayo. Pagkaklaro nga sulti ni San Juan igsoon nga ang sunod sa Bernes gitawag sag adlaw igpapahulay, gitawag sag balaan kay nga adlaw. How come nga nawala ang Sabado panahon sa mga apostolis? How come nga nawala ang Sabado panahon sa panahon ni Kristo o panahon sa tapagutugon? Wala uy, wala mawala ang ilang pagsimba Sabado lang gihapon. Ang ilang pag-ila sa adlaw ng Sabado, panahon sa mga apostolos, ilang giila na balaan ka ng adlaw. Pero sa mudal, expire na, gilansang nas cross, o may labaw ni mo sa mudal, ni Juan o ikaw. Ay, kung ina, mo labaw kang San Juan Bautista. Matod pa ang San Juan Bautista na ang sunod sa Bernes adlaw ng igpapahulay o kanang adlawa, balaan ka ng adlaw. Ay ko ina gulabaw ka sa San Juan Bautista. Oh. Nagamang naminaw diyan ang mga Jesus Christ. Ano na ako na mag-ayon ninyo? Tuunsan mo, ay musalik ka ng tawhana. Kaya maapin mo kay impirno. Tuunsan mo. Unsaon mo ni pag-istapa ang sulti ni San Juan Bautista. Nga ang sunod sa Birne, Sabado, gitawag sa balaan kaayong nga adlaw.
ang sunod sa Bernes adlaw ning igpapahulay unsaon pagbungkag ni sa mudang. Nga matupaday, wa na na. Kasi wa God. Pangita ko nag-apostolis sa mudang na nagsulti, nga wa na sa padu. Di ka kabat, ika ka na, birahan, takarong, di nga naman kadawagin mo, kami rin birahan. Pangita ko ng bersikulo. Na nag-ingon mga apostolis nga, ay na mo, pahulay sa padu. Pangita ko ng bersikulo diya, bagutugod. Kaya matunin mo, ganyan sa nas cross, expire na. San Juan pa ito ha? Arita ni San Lucas. Tagaantay na yung mga bersikulo may gala. Munang kabunin na minaw nga nila yung membro sa Tuso Christ. Minaw lang mo diha, kaya mo ilabot yung siya ni. Kaya kini na yung kontra ako ta. Kini na yung birahan ron. Karon, o sa ingon ni John ni San Lucas, maugihapon ang paglubong sa atong Ginoo. Lucas 23:54 paingo 55. Og ang mga babae nga nangoy gikan sa Galilea miadto sa lubganan sa pagtan-aw kon giunsa pagpinuna ang lawas ni Ginoong Hesus og namauli sila og nangandam sila mga pamot o mga panghaplas og sa pagkaadlaw sa Sabado na mahulay sila sumala sa gisugo sa kasuguan. Oh, klaro gyapon mga apostolis nagsulti sa Lucas nga human nila tan-aw sa lubganan ang mga babae kauban ni Birhen Maria pagkasabado na mahulay sila sumala sa kasubuan. Unsaon pagdaog sa bulana nga nabasa man nga namahulay na ba yang istorya nga wala man matug simbahan sa ilar man ang balay. Ala sige. Kung sa ilang balera ang pagutana kay balera man ka. Ngano maadto ka maglaing lugar nga balay? Puwede ka sim balay diha. Kung tinuod nga matupan nimo sa ilang ba ng balay na mahuway o karon kay ha, so, sakto magkaka na mahuway sa balay. Nga naman lagi ikaw, huwag kang pawis sa balay. Suru-suru yung mga. Oh. Di awasak pa, nga bukas yung style. Mato pa sa Lucas, na mahulay sila sumala sa gisugo sa balao. Unsang balaora, napulo ka sugo. Tungod ka ang Sabado, nasulat na sa napulo ka sugo, ikaupat ka sugo na. Busa, San Lucas nagsulti, iya panggigamit isoon ang Ten Commandments nga katong pagpahulay sa mga babae kauba ni Birhen Maria pagbuuto kay naato siya sa napulo ka mga sugo. Duha pa lang ka apostolis. Buna ano to kusa? Marcos. Marcos 2, versikulo 27. San Marcos te puta? Og ang adlong igpapahulay gibuhat ni alang sa tao. Tanawa. Wala ina nga ang adlong Sabado gibuhat ni alang sa mga Hudyo. Wala ina nga ano Sabado gibuhat ni alang sa Israel. Kundili ang adlong Sabado gibuhat ni alang sa tao. Unsa man kasamudali ka tao? Na tao man ka? Ngayon ano ba siya nga? Ang Sabado alang muna sa mga Hudyo. Uni ang pagkot nabasa din na ni mo di man nabasa na. Mauning mabasa alang sa naminaw. Why ka pinukulang? Ang adlaw ng Sabado gibuhat ni alang sa tao. Wa ginikuwang. Sa English pa human being uban nga version mankind. Pag sultig human being, why pisik na kitang tanang ng mga tao apil diha. Gibuhatan tag Sabado. Kanang Sabado alang nas mga tao. Bersikulo 28 sa matumang Marcos. Og si Kristo Ginoo sa adlaw Sabado. Klaro ang bersikulo sa Biblia. Nga nagpromote siya sa San Marcos na si Kristo may Ginoo sa adlaw Sabado. Og matod pang San Marcos nga ang tao gibuhatag Sabado. Maasa may tuuhan na na. Isang budal nga nagsulti kay gilaan sa Andas Cruz sa Sabado. Isang budal nagsulti nga wala na bulo kasugo. Na samtang ang tulo ka apostolos sa itong gibasa karon nagrekomendar sa adlaw Sabado ingon nga adlaw nga ipapahulay. Arita sa Pablo Bernabe sa mga buhat sa mga apostolos kining buhat igsoon kining nasurat na sa mga buhat muna sila ang mga trabaho mga kaagi ng kibang buhat sa mga apostolos karon kasi sa mga apostolos wala pangutana mauni o sa mga daway la simba. Tagaan, tagpagtagad. Buhat 13. Basta ka niya, mawasa ang mga buhat. Isoon, mauli sila ang mga gipang buhat sa mga apostolis. Nagisuwat sa buhat. Buhat 13. O sa mga laway na pagsimba nito.
Nagitudlo sa mga apostoles, versikulo 14, ang 13, 42, o 43, paingos 44. Niya. Og sa pag-abot, pagpanggulan din ni Pablo Bernabe, ang mga tao mihangyo nga kanila, kining mga butang na ikausap punta, pagsugidon kanila, sunod nga adlaw ikapahulay, matuba ilang simba-simbahan, Sabado, unya ningon ang versikulo Sibliya. Og sa pagkatapos sa tigom, sa sinaguga, daghan ang mga Hudyo nga masimbahon, kinabig nato kang tinuuhan sa mga Hudyo, mikoy kang Pablo o Bernabe nga misulti kanila o nag-agda kanila sa parayon diya sa pagsagaras siya sa Diyos. 44. Og sa pagkasunod nga adlaw Sabado, hapit ang tanang nagpuyo sidag, nagkatigom aron sa magkaminaw sa pulong sa Diyos. Kung na ang bersikulo magkisuna. Pag ingon nagbuhat or buhat sa mga apostolis, kining libro igsoon nga buhat nga naas Biblia karon, nagisulat ni Apostol Pablo, mao ni siya ang mga gibang buhat sa mga apostolis, mga kaagi nila giplaster diha karon. Kaya mas ang ilang pagtigong ngadto sa sinagoga Sabado man lagi. Namo na sa buhat 3:42, pero 3:44 Sabado man lagi lang tigong simbahan. Unya, kung giusap pa sa mga apostolis, kung giusap pa ni Kristo nga ang Sabado, di na Sabado, panahon nila, nga naman sa ilang panagtigom, sa ilang pagsimba sa mga apostolis, Sabado man ang nabutang dito. Di man naging Domingo. Usa na, bantayanan. Una nga, bulahan tong naminaw, bulahan tong nagbasa, bulahan tong nagtuman sa kibasa, bulahan tong natuman sa ikpaminaw. Gisultinan si San Pablo nga sa ilang panahon ay ilang pagsimba sa Sabado. Musul silang sinaguga sa adlaw Sabado. Narabay kasambutal ng opinion nga kana ko nung church, kana ko nung building, dili ko na simbahan, kaya simbahan kita nga tao, kita nga iglesia. Usa ra po yung meaning. Kita nga tao, iglesia, kapunta. Pero ang tao nga iglesia, tinahalan na po si iglesia nga building. Asa ba sa musimba sa mga Pablo karon? O si Pablo, o nagtigom ang mga tao, sulod sa sinaguga nga karon, simbahan na karon sa itong pagtawag. Na, nasa mundal kayo, may simbahan, mauna sila magsaag-saag, managsimba, itong mga balay, kaya hindi lagi mutulog nga na simbahan. Kaya ang simbahan kuno tao, sakto man ang tao may simba, kay iglesia man tao, apan di po pwede nga kita ang tao, may simbahan na sudlan. Huwag sige, tagsag-saag. O. Gitudlo nas mga apostoles, nga ang pagsimba nila igsoon adlaw ng Sabado sa mga apostoles na. O niya mingon po, Kristohanon ba? Di na Sabado, Domingo na. Panahon tayo Biblia, may gala kung Domingo na mag-Kristohanon. Kaya matutpan niya sa muda, ah, mag-Kristohanon, di na Sabado ang simbaron. Ano malagi din niya sa Biblia, Sabado malagi? Ya, tanawan tayo niya, buhat 11, dayan 13. Sa buhat 11, betisayas, diyan nagsugod ang pagtawag o Kristohanon. Buhat 11, versikulo 26. Muna nga, karong panahon na may gala, kung Kristohanon mo niya, kung napagsimba niya mo Domingo, wa na si Biblia. Kaya ang Kristohanon si Biblia, Sabado ang simba niya. Ya, nagkata mo ha, sampul ha. Biblia gini, bersikulo gini. Buhat 11:26. Og sa iya na sila nakitaan, siya iyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibuok, usa ka tuig, sila nagkatigom sa iglesia. Og iyang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinunan dito, sugdi pagtawag og Kristohanon. Sabta ba na Kristohanon? Asa nagsugod ang pulong Kristohanon? Dito sa Antioquia. Karon, nabukutan na. Sa Antioquia, kung magtigom na dito ang Kristohanon, o sa mga adlaw, ato basta yun, para maklaro. Okay. Buhat 13:14-15. Si Pablo o Bernabe dito sa Antioquia. Manita ito lang. At yung ibasa kanina, nga dito nagsugod ang Kristohanon sa Antioquia. Karon si Pablo o Bernabe dito sa Antioquia. Ang pangutana, unsa may simba dito? Ya. Atong basahin.
Atan sila na, nagbibaktas gikan sa pergi o miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia o sa pagkaadlaw ipahulay sila misulod sa sinagoga o ng lingkod. Tanawara. Ang mga magtotoo sa Antioquia na ang pangalan Kristo hanon ang ilang pagsimba nito adlaw Sabado, dili Domingo. Biblikal na siya. Muna nga doon ay mga pundo karoon Kristo hanon. Kanabi itong asa na butang ilang simbahan, muna nga sa simbahan, example, Dres Maranding, Church of Maranding, Adubos Kapatagan, Iglesias Kapatagan, Arebos Lala, Church of Lala, muna kita Kristo hanon. Nagkaroon. Kung Kristohanon, na Domingo ang ila, dilima o ang Kristohanon nga nasa Biblia. Tungkol ka, nasa Biblia, Sabado may simba, di naman Domingo. So kung naas sila pagsimba ka rin ng mga Kristohanon, na Domingo sila ang pagsimba, di na mao ang naas Biblia ng Kristohanon. Tungkol ka, ang naas Biblia ng Kristohanon, Sabado ang nantigong dito. Pero bagi na, nga naman, kaya ito man ang gibasa. Huwag man yung mga may bersikulo, na may bersikulong gibasa na ito. Okay na inyo. Kristohanon mo, Domingo mo. Apan ayo ang kuna nga maunang kaupahan sa Biblia, nga Kristohanon. Kaya di man mo sumpay na, usap pagsumpay, ang Antioquia dito gasogot ang Kristohanon. Uli ang ilang simba Sabado. Nga pag ang kuna nila Sabado, ang Kristohanon mo, na Domingo mo, di mo sumpay sa Biblia. Kaya Sabado man dito ang Kristohanon. Okay na, mingon mo, kami Kristohanon mo, Domingo among simba. Apan ayo ang kuna, nga kauban mo sa Kristohanon nga Biblia. Kaya di kayo mahimong kauban kasi Sabado ang tigong dito. Samtang inyo na Domingo rin mo kauban. Oh. Di po mo kauban sa Bugal. Ah, nga naman. Iyan ba ang kunon? Si Pablo, ang mga apostoles, matutupan niya, sakop sa Church of Christ. Ah, kahayahay po. Nangkun oroy. Nangkun ka nga ang ilang paulay sa Sabado. Ang kuno ni muna, gawas ka siguro kung ang imbole sa Jesus Christ sa Bado, muangkon ka sa apostolis, ubintaha ng gamay. Pero ang sama pag-angkon na kaupan mo nga ang mga apostolis, nagtuman og sugo sa Bado, samtang ikaw na kas Domingo, di mo kauban. Kami kauban na lagi sa Bado mo ko. Dili ikaw. Ato rin, tuwason, kumano ng awita. Sa tanang panahon, sa angay nga buhaton.
Busa magmatmon sa tanang panahon sa angay nga buhaton. Mabuhatarong ka sa adlaong kabit. Harun ka mahimong amahan ninahan masud ummu papa dili na bisan kanusapa amahan ninahan nanak taksa taksa kaluwasan busa magmatmon sa tanang panahon sa angay nga okay, salamat ato atong oras. Salamat sa hindi, sigwit, sigwit, sa programa sa timbangan. O nagkaroon sa itong pagpadas, pagtuon. May gana, may tukod din ang adlaw sa Bardo, Domingo. Nagkaroon. Sa Hebrehanan igsoon, kang Pablo gisunulat. Mauni. Hebrehanan 4, versikulo 4. Nagpahinumdum siya, nga doon ni pahulay nga Diyos sa ikabito ka adlaw. Ngaraw. Hebrehanan 4, versikulo 4. Kaya sa usa ka dapit siya nagsulti may tungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon ini nga paagi og sa ikapito ka adlaw ang Dios may pahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Gisulti niya nga adunay Dios nga nagpahulay sa ikapito ka adlaw. Versikulo 7-9 og aduna pay sabadong gibilin alang sa lungsod sa Dios. Napay sabadong gibilin. Versikulo 10. Kay ang may sulod sa maong kapahulayan, muundang manusab sa iyong pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Diyos ang gibuhat. Ilus Pablo. Nga kining adlaw ikapito, nga gipahulayan si Ginoo, kung muapil ka ani, kinahanglan muundang buka sa imong trabaho. Maingon sa pagundang sa Diyos ang gibuhat. Nakaroon, versikulo 11. Busa panlimbasugan ta. Anawara? Panlimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanatog mamatay tungod sa mang pagkamasupilo. Kung maingon ta igsoon nga adlang Sabado, alang lamang sa mga Hudiyo, alang lamang sa mga matutpandiha mga isahanon. Kumusta mas Pablo? Naliingon ba siya, ato ning panlimbasugan ang pagsulod ni ining Sabado aron walay usa kanatog mamatay sa sama nga pagka masupilon. Pagutugo na na. Yang giauhag nga atong panlimbasugan ang pagsulod sa maong kapahulayan. Unsang kapahulayan? Katong gipahulay sa Ginoo. Ikapitong adlaw. San Pablo igsoon magawalis mga hintil. O niya magawalis siya? Iya pang girekomendar ang ikapitong adlaw nga atong panlimbasugan nga musud ta na. Kay kundi ta kasulod, taog guntag masupilon, unya kay masupilon, laglagon mas Ginoo. Kana mo na naibisikulo. Di pa si iya nga ibisikulo. Pataka lagi awit, wa ibisikulo eh. Napolo kasugo expire na. Ah, grabe. Gisuwat si Ginoo, tin ko man means. Wow, rin mga libawat ang balibong, musulti anang, expire na. Ah. Sulti ni Kristo ay. Matiyo 5:17-18. Ayaw mo ko na hunang, may ani ako.
aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Mianay ko dili sa pagbungkag o dili sa pagtumbang. Liman ka. Kaya samtang magalungtad pang langit, yuta walay sa luan sa kasuguan, bisan na lang o sa kakudlit o tulpok hangtod ang tanan matuman. O bisan kinsa nga magapahuyang yuta yung mga sugo pagkaisipon na labing iwit dito sa kanyarias langit. Apan bisan kinsa nga mga panudlo ni ini ang kasuguan o magatuman ni ini pagkaisipon na labing dako dito sa kanyarias langit. Sa mundal egsoon, iwit na kis langit. Okay, iwit man, di kikato. Iwit, good. Tama na iwit mag-anto. Kaya nga naman, sige magtudlo. Iwan na ginagawa, imong itudlo nga ito na'y kasuguan. Imong itudlo nga na ay napulo kasugo. Ikaw labing dako sa langit. O ikaw, isipon nga labing dako sa langit. Pero imo nang ipahuyang. O kanayang wali, may gala nga, wa na'y napulo kasugo, ay namugtong mag-expire na. Gipahuyang niya ang balaod sa Ginoo. Gipahuyang niya ang mga tao nga di gidubantay. Ingon ang Biblia, ikaw, labing iwit ka sa langit. Igarantiya si Ginoo ang langit o yuta ang kisuman. Nga matod ba nga samtang naapay langit o yuta nga atong makita, ayaw yun iwali nga wala na'y napulo kasugo. Kaya di yun na tinuod. Kung may ingon tangan, gibungkang na, giwala na, matod pa ni Kristo, huna-huna ragina nimo, di ginahuna-huna na ko. Mauna nga alang sa mga taong naminaw karon. Atong gipagiwali nga ang Sabado, gikas na ang tugon, hangtod sa bagong tugon, ang pagsimba Sabado, hangtod pagani sa bagong langit o yuta, ang pagsimba adlaw gihapong Sabado. Isaiah 76, 22-23. Og mahanabo nagikan sa bag-ong pagsubang sabutan hangtod sa usa. Og gikan sa usa ka adlaw igo pahulay hangtod sa usa ang tanang katawhan mangani aron sa pagsimba kanako nag-ingon na Ginoo sa bag-ong langit og yuta na mahitabo. Imo na ba sa mundal nga humana man na. Ah, sa paghumana na nga bag-ong langit og yuta gisgutan humana. Wagi no gi klaro. Mabasa niya nga bag-ong langit o yuta ni. O niya matupan niya, human naman na. Sinahuman. Nananarib. Ang langit o yuta, ang wala pa man. Muna may gala ng mga wali niya, wala mga klaro. Wala pa'y klaro. Wala pa'y bersikulo. Wala'y klaro. O na nga atong labag tinuod niya mga gala. Sa atong oras, alas 8:01 naman, o niya tayo isuon sa pagtubag na tos mga pagkutana, alas ng mga viewers, alas ng mga tikiminaw, sa atong programa sa Timbangan. Nagabihin niya ba dilito agbon? Sa usa isuon ka atong tikiminaw na naas kapatagan, ulawan sa Samudal Brad, matod pa niya may gala. Stephen Pakibo, may gabihin niya dong, itong ipanginaot nung naakas sa maayong panglawas. Brad, taban yung bata, may siya nung. Betser Madunero, naminaw og nagatanaw, gikan mis Maramag Bukidnon, uy naari mus Maramag, taga-asam ni Repita. Nakaabot ni mus Maramag, nagsirbis mo niya. Ben Berondo, maayo gabi bro, birahigyod, og maayo ang mga wala na'y kasuguan, alaalang. Oh, isko tagway kasuguan, liwa, tas yawa na. Ang yawa, wag ni kasuguan, gustong lapason ang balaw sa Ginoo. Unya, yara ba nang iwali? Brad, sister, agaw Lourdes Paglasang, good evening, watching from Dumalinaw, Sambuanga del Sol. Okay. Ellen Redongdom, Elder Dongdom, das Balili, Banat Kid Bro. Og ni Brother Nino Pedrera, usapod sa mga sponsor sa programa sa Timbangan. Nato karon sa Manila, may gabi ideas tanan na naminaw sa programa sa Timbangan. Sa mga ni Migala, og ni Brother Rumbi Arsenal Apawan na nasiguro karon sa Iligan na sa Kedoro City o ni Haydin Tilima na nag-aapon sa Maranding. So, ako maligo ng cellphone number 0906-88-6571 smart number nato 0907-046 o 7709 alam usap sa inyong mga mga ng komentary. May gabi sa mga gabon pabili diha isoon sa Lanipaw na nasa likod sa gym sa mga gapul pamili o sa aban pang naminaw sa atong programa sa Timbangan. Nag-ibisap niya sa Kapasagan, Sister Cor de la Cruz, Brother Rogelio,
Og usab ni Brother Noel Dayday magabii sab diha og ni Brother Marcelo Bel Yasorda og sa ban pang naminaw diha. Awit sa tahamat na iwit ang igala tubag tas mga pangutana. Sa atong kinabuhi may higayon pa may panahon pa sa paghinulsol ang kaluyahon ang kapakyasan sa atong kinabuhi may higayon pa may panahon pa sa paghinulsol ang kaluyahon ang kapakyasan sa atong kinabuhi. Okay, salamat no. Katong oras may gana alas 8:00 na sa ato usab nga tulumanon. Okay, alas sa ato mga bag-o pa mga viewers ng Facebook Live, aral sa mga mag-subscribe, subscribe big soon ya. O niya send sa mga stars aral sa ato pagsuporta sa ato usab nga ministry para makasurvive ta magkasuna. Erenda Lumanta sa Musa, asa makarepet ang tanaw sister. Og usab ni Coach Gloria Kalisin at usab igsoon nga consultant sa Lugmana nga nakaroon siguro sa Malaybalay Bukid nun og asa padapit na og sa si Kuya San aming gabi ida bro og sa uban pa nga nabinaw sa atong programa og ni Brother Ching Apa no? At wakaroon siyon sa gawas sa nasod Brother Ching maing gabi ida ni mo og kumusta naman kaya no? So, alang sa itong mga viewers na amoy handom sa pagsuporta sa programa sa Timbangan, Saint Magstars, hindi baka anamos sa mga membership diha, kinaama di mag-touch itong Juwin diha. Karang Juwin, dito naman, piduton diha, buti pasabot na diha ang membership.
Kana pong super taos diya sa itong video, rin po ng pinduton, na po diya ang ginagmay ng mga amount na makatabang ko sa itong atong programa sa itong ministry. Ang kala ko ito, ginagmay ko ito yung son. Kaya diyan mga kalikay na nagit yung mga extra money ba? Mga kwarta na basic balimta na ito ang pagtabang sa buhat sa Ginoo. Uli ang atong itima, atong kagulingon, ato sa taga-agbahin ang pagpaluyo, pagsuporta sa ato yung suon na programa. Sa pagsangyong sa maayong balita. Okay, so niya kato isoon sa ato usab nga pagdubag sa mga pangutana may gala matubad din sa 1573. Maay na Brad, salamat sa imong gibirahan sa modal kay pirimira ba nang magbira ni mo? Oh, pinibira ba nang magbira ni mo? Amulig na. Atong tagaan isoon matupadiha pagbalos pas mga opinion niya kay kada program niya kita na magibirahan Adventista. Mo na nga balos ta. Pero mabalos ta iksuon nga naay mga bersikulo mabasa. Hindi ka mabalos ta kway bersikulo. Oh, ambot ka unsaan pagguba niya niya itong gisyo karun. Na mismo pagani ang mga apostolis na rekomendar pa Sabado. Mismo pagani ang mga apostolis o Kristuhanon o man padiha. Maunay gitawa iksuon nga naagay apos pala kasulatan ang pagsimba sa adlaw nga Sabado, panahon sa pagtugon, panahon ni Kristo. Kaya salamat kayo. Gikan sa 1574, ba dili ba gilapas man ni Kristo ang adlaw igpapahulay? O sana nga gibasihan pod nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Salamat kay pangutana may gana. Kung tagang pagtagad ng gilapas ni Kristo kung siya kasugti ani. Okay? Juan 5:28. Tanaw ta bigala ang Juan 5 gigon diri. Kay mao sa ni lagi pangutana nato nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpahulay. Mao nang uban pod ila pong mulapas mo sa kay lapas kan kuno si Kristo. Ato ang tagapagtagad ha para ato ning mahibal-an kung kinsa ang kasulti ani na gilapas ni Kristo ang adlaw igpahulay. Unya nga ano po ang kasulti ng gilapas ni Kristo ang adlaw igpahulay. So, ano yung isyon diri ang mga pangutan na may gala na ato tagaagpagtagad para karon na panahuna na matubala isyon nga ang pag-ayo ni Kristo sa tao dito sa tuburan. So, giayo siya isyon kunya adlaw Sabado giayo niya. O, giayo. Karon kung giayo man ang Sabado, suko ang mga Hudyo. Ano iya man ang giayog Sabado nga di man tigtrabaho ng Sabado? Wa may labot na. Kinsa mang tawhana ni ingon kaninyo nga dad-a ang imong higdaanan. Apan ang tao nga giayog ni Isos milikay naman tungod sa panon sa katawhan. O guman ini gikaybalag niya si Isos so sa timplo. O sa ningon tanawa maayo na ikaw ayaw na pagpakasala. O ang mga og mao kini ang hinungdan nga ang mga nga si Jesus gilutos sa mga Hudyo kay gibuhat kay kini gibuhat mao guniya sa adlaw ikapahulay. Apan si Jesus mitubag kaniya ang akong amahan bisan pa hangtod karon og ako nagabuhat yapon. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot ang kasuko sa mga Hudyo. Misamot ang kasuko sa mga Hudyo og pagpatay kaniya din lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw ng pahulay, kundili tungod usab kay ang Dios iya magitawag nga iyang kaugalingong amahan o sa iyang sa ingon ni ana nagpakisama siya sa Dios. Ay mga isyu niya. Napakutan na kisa may nagsurting gilapas ni Kristo ang adlaw ng pahulay. Kisa may nasuko di ay nga nanambal si Kristo o masakiton sa adlaw ng Sabado. Ang mga Hudyo kaya nagtuo sila nga ang pagpag-ayon ni Kristo ang pasakiton sa adlaw ng Sabado o sana kapaglapas sa adlaw ng Sabado. Nagadili man. Kaya matod pa ni Kristo sa Mateo 12:12, o yun sa kasubuan ang pagbuhat o maayo sa adlaw igpapahulay. Kaya matod pa niya, kabubitaw, kuna ang mananap nga mahulog sa bangag, gahong makaroon sa adlaw ng Sabado, inyo manang birahon kaya maaaring mamatay. Dako pagbili ang tao kaysa mananap
busa uyon sa kasuluan ang pagbuhat og maayo sa adlaw igpapahuli. So ang pagpanambalog sa kiton sa adlaw sa kado dili supak sa adlaw igpapahuli. Apan supak sa mga kaaway ni Kristo. So ang kontra ni Kristo nag-akusar kang Kristo, nagilapas ni Kristo ang adlaw sa Sabado tungod kay nag-ayo sa masakiton. Naingos Kristo nga, dili man na supak, uyon man sa balaod. Ang pagkutan ng gana, asa matong napigan. Si Kristo nga nag-ingon nga, uyon ang pag-ayo sa masakiton sa adlaw sa Sabado o kanyang mga Hudyong kontra ang Kristo nga niingon nga nakalapas si Kristo. Usahay, makaingon ta nga, gilapas ni Kristo ang adlaw sa Sabado. Wata ka bantay may galang sa ato pagsulti na nilaban tas kontang Kristo? Kaya ka ng sultiha, gikan mana sa kontrang Kristo gisuwat ni Juan Bautista. Suko ang mga Hudyo. Kaya si Kristo nagpakasama sa Diyos. Iyang gitawag amahan ang Diyos. Suko sila kanila mutuo na. Na. Tinood ba na? Nga siya Diyos. Tinood po ng amahan, iya pong amahan. Tinood ba na? Suko ang Hudyo na. Kaya, na may uban ng mga Hudyo nga wala mo tuo Kristo Diyos. Na uban po nituo nga si Kristo Diyos. Ang nituo nga si Kristo Diyos, mga higala to ni Kristo. Pero katong mga Hudyo nga wala mo tuo nga si Kristo Diyos, muto'y kaaway ni Kristo. Unya ilang giakusahan ng Ginoo nga naglapas araw sa Sabado, tungkol na nambal siya. Huwag ka na pong istorya ha. Mosa na yung gawala sa mga tao ron. Ah, bantay-bantay mo sa Sabado, gilapas mo ng Kristo. Ang pagkutan na may galaki sa mga sultiya na. Mga apostoles, dili. Kasi kasulti, kaaway ni Kristo, kasulti ng gilapas ni Kristo. Sa ato pa, kung atong ignore ito nga, ayaw na magbantay sa Sabado, gilapas ni Kristo na. Buti pasabot nga atong giuyunan ang sulti sa kaaway ni Kristo o ato, wanto labani si Kristo na nag-ingon. Uyon sa balaod, ang pag-ayaw ko sa kiton sa adlaw nga, igpapahuli. Wala makalapas si Kristo. Nga naman wala makalapas kung wala balaod, wala sala, nga may tabo. O wala mabasang besikulo si Biblia, may gala. Nga si Kristo na nabutang si Biblia nga ayaw mo pagpag-ayo sa kiton sa ano sa balaod. Balaod na. Kaya kung na balaod na kalapas si Kristo. Apan bisag kung saog pakli ang balaang kasulatan, di kita kabasa na ingon, dili mo manambal o sa kiton sa adlaw sa balaod. Wag na. So kayo, wag balaod, so wag lapas. Pero sa mga Hudyo yung soon, nakalapas. Kaya nagtuo sila nga ang pag-ayo sa kiton sa adlaw sa balaod, lapas na. Liman ka sa unang panahon mga Hudyo, nga ang ilang bukton butangan magyudog ka ng mga presyo, ilang bukton butangan og panyo, kaya kung masikma sila, di na makuot o panis bulsa, kaya kung makuot, matrabaho na, mo na ibutang na sa bukton ng panyo, kaya paghid na lang, doora, wani, di na mahago ba? Muna yung mga nahuna, migala sa mga panahon. Busa, salamat sa pagutana sa ato usab kati kriminal. Awit siya ta. Tenang kagulan.
Salamat ang oras alas 8:21 sa programa Timbangan mga kaigsuna. Now, lahat mong tanong at agad ang patagad, ikan sa 7314, matapad na Brad Asa, ito mabasa nga ang dugo dili ipakaon. Kaya amor mong kaupan, mga on, ito mga ginuguan. O na, mabasa mga gina. Nanas buat 15. Ano ito ha? Baguntugo na, no? Basa tayo, baguntugo ang mga higala. Kaya hindi ko mas nakaadaan mo na ba? Ay bago. Sumala sa buhat 15 versikulo 20 sugot ang 19 busa akong hukom o kini nga dili nato pagasamukon silang mga hintil nga nanagkabig nato sa Dios kinanoa ato silang sulatan nga dumilian nila ang nahugaw nga mga sa mga Dios-Dios o ang paggilawas o ang pagtilaw sa mga unod sa mananap na naluok o sa dugo. At ito pa. Nasa basa, buhat 15:19-20. Na ang dugo, dili pakaos Ginoo. Kaya ang dugo, mao niya ang kinabuhi. Na, kamo na mga dugo, ayun na katungod. Muna ang saksi po niyo ba, na muna na sobraan, rapod kay di mga sila magpa-abunog dugo. Bahala daw matay ng pasyente, basta kaya hindi kinabunog dugo. Kaya, mabasa mo daw nga ang dugo, dili ipakaon. Yung mga tanah ko mag-eksyonan, kanang yung mga tao na sipital nga, gibunog dugo, ilan na giinom ang dugo, ana? So, baso, humaman. Malibog sa tanong. Nawala man na kauna nilang dugo, kaya puno mag-iagyo mo nag-dagom niya, dituslok niya. Ang dugo, dili ginipakaon. Sa abunuhan mong dugo, sugot mo ay. Pero ang ilang sa mga saksi niyo ba ngayon ha, di sila mo sugot. Bahalag, matay ilang pasinti. Basta kaya di sila gusto abunuhan dugo. Ila po nang katungod. Ila po nang katungod. Pero sa ako nang iingaw magkiksunan, ang atong lawas, templos mo lang espiritu. Ha? 1 Corinto 3:17. Wala mo na sayod nga ang lawas, templo man sa balang espiritu o kinibalaan o kana maoka mo. Ang mulaglag sa templo sa Dios akong naglagom kay ang templo mao kamo. Okay. Karon. Kung namatay ka kay naa ka sa gitawag pagtulunan o relihiyon nga dili magpaabunog dugo, di namatay ka. Kay bahala ka matay man ka. Nayo na Ginoo. Kung imong naglagon ang imong lawas, naglagon ka usab nako. Karon kung namatay ka kay di ka pa abunog dugo, di tinuyuan gini mo na. Di, naglagon ka, punga ka naman, tinuyuan mo ni mo. Ngunit ang madamag abunuhan, muna nga nasubraan, pigsoon, nasubraan po. Nga, ultimo, pag abunog dugo, di nang sugot, bahala ko nang matay, lapasin, di basta kadili, no, abunog dugo, kay ang dugo daw, bawal si Biblia. Dugos mananap, bawal, dugos tao, di mo, bawal lagi mong kanor, yun mo nakagbalbal yan, pag iabuno na, para buhi ka. Uy, dawata na, uy. O, wala mo na imnas tao. Dugos lagi. O, kaya dugo na dili ipakaon, gusto di sa mabunog tao, dugos tao kay kaon po sila. Oh, nga, ka, ato na nag-iinom, ato na nag-iinom, nag-injection mo na. Sahay, magkatawa, tapos siya muna-huna pa. Okay, so, kadaw mga mananap nga naluok, nangahikog. Naarabag yung mga tao may gala, nga bisag ka ng mananap nga naluok, na ihawang hiyap. Nabawal mo gina.
mawala kay ang dugo wa na kagawas ko. O na nabawal siya. Nas Biblia na. Pero ang mga tao ang usa bilang bago pang naloob, bago pang namatay kay naghikog at iwasan. Matiwasan. Pero kung atong subayon ang Biblia, abawal gyud siya. Bawal na. Eh musilingan sa una na murag wa ra sa tuhuna-una kay magila isang una-una kay nang hubog na sila. Naamon to'y baboy na namatay, lubog sa pagkaadlaw. Ikalot ay. Ikalot din nila. Giliham. Kayo ako gunda ba ho? O sa pagkaadlaw ba yan? Ipangaon. Grabe yun. Muna nga mulagdag sa templo sa Diyos akong naglagod. Kung namatay ang tao gumikan kay imong gibalibaran nga bunag dugo kay mo inyong pagtunun-an amot ipasabot nga imong gituyuan nga matay ka. Nga unta, naa po tayo panahon mabuhi ka. Salamat kayo. Mabitan lang kita na sa Red Cross na atay kitawag di ang maduli tagdugo. O, kaya para sa mga tao nga nag-need pagdugo, makatapag ka. Ambot ka rin sa siniba o nabas ka sila ay buwan ng dugo o maduli ito, maduli siya naman nila dugo eh. Kaya, bawal man nila. O, di magani mo sa lodo ng plug. Ang asipilahan. Pero putana nga nung wala man sila pang dagpas pulis, nga di mo sila mutawad o plug, tungod kay ang atong gobyerno nagrespetar sa pagtulunan sa tao. Ayan, mga doktrina ba? Doktrina. Na bisan pag bawal si Biblia, pero ilan man ang pagtuo, so di sa dagpon. Di sa dagpon. Sama na ko, ano? Di ba kabantay mo, ang napro-kasuo, iduha mo na? Ang usa ka sugo usa ka papan nga bato unong kabuok na kana siya man lagi implementar sa gobyerno ang unong sugo sa nabuok ka sugo mao na kun tawo magapatay dakpon ang tawo mangawat takbon kanang unong sugo kato upat ka sugo kana sa papan nga bato nga usa para to sa Ginoo og mao sa nang gahuiran sa mga karon sa mga relihiyon nga ingon ang Ginoo ayaw pagbaton og Dios nga lain bisan pag ang imong Dios pirti naghana. Di ka nagpunog pulis. Kay nag-ispitar man ang gobyerno sa reliyon sa ilang pag-exercise, sa ilang pagtuo. Hindi, di ka nagpun. Kung naghibo ka mga larawan, di ka naghan, imong ludhan, imong apuan, di po ka nagpun sa pulis. Kay kaoban na sa imong pagtuo niya. Muna yung nga, nasipalit ang simbahan o ang estado. Paman magkausa. So, ang balaod sa reliyon, girespetaan sa gobyerno. Sama na Sabado, nabutang sa Biblia, napulo kasugo. Kung ang tao mo trabaho sa Sabado, di man dakpon sa pulis. Kung ang tao mo sa Sabado, di po dakpon sa pulis. Kay pagtuo na, gi-implementar, gi-exercise ng pagtuo. Pero galing unong kasugo, lapasos tao, adakop sa pulis. Kaya ka na nga unong para na sa mga tao. Mapita na ubang may gala nga mamis interpret nila ang gimong duha. Nga, wa na may napulo kasugo ba duha na lang? Gugma sa Dios o gugma sa imong isig katao? Anong duha na ragya po na napulo? Wa lang masabi. Bala itong oras siya, murag piki naman na matugot na parayin pa ta, huwag ba magtiwas ta. Ampo, tas pagtapos. Ginoong Diyos, kanay ikaw sa mga langit, amahan, ng walang katapusan, salamat ng oras sa nakahabag mo sa pagtapos, sa pagtuon, sa imong mga pulong. Panalingin ni amahan, ito mga pulunga, na dili tumawala sa imong hunahuna, makatabang na makato Ginoo sa pangalagad ng tarong o mahimong andam sa imong pagbalik. Panalingin ni mga sponsor, sa ilang paggahin ng mga sarapi, nininga buhat, na din sa ilang mga pabinikamo, sa ilang mga tarabaho, sa ilang mga tanong, o sa ilang mga negosyo, pagkabaton, o igo, ng panalangin kanimo. Pasilwa kami sa mong sala, nga nahimu ang misalik, pinagi lamang sa iyong bugtong anak, ang aming nuluwas namin. Bueno, sa ngalas timbangan sa katarungan, ako si Brother John de la Piña, ngayon kaninyo nga pagbutyag sa kamatuuran, matun sa kaluwasan, na panapagkipig sa kamatuuran, may krimen sa katawan. Nagkasalamat may gabi, gano'n si Kwabay, versikulo lang, walang personalan. Sa Berlis, sa matagabi, sa samang takna o samang istasyon.